Mga igsoon, maayong buntag kaninong tanan. Padulong kita magmisa karong adlaw. O karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santiago Apostol. Sa atong nailhan niya, usa siya sa mga apostoles sa atong Ginoo. O sa atong ebanghelyo karon nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 20 ngadtos 28 nga si Santiago uban sa iyang igsoon San Juan o iyang inahan miduol og mihangyo sa Ginoo nga didto unya sa kingharian ang iyang anak maglingkod sa iyang tuo o sa wala. Og niining maong higayon gi koreksyonan sila sa Ginoo. Gitudluan sila sa Ginoo nga ang tinuod nga kadayganan, ang tinuod nga himaya dili pinaagi sa tawhanong panglantaw nga maniguro ta o kinsay labaw. Ug nagtudlo ang Ginoo kanato pinaagi nining maong sitwasyon nga ang tinuod nga gustong mahimong labaw, tinuod nga gustong mahimong dako, kinahanglang mag-alagad ug magpaulipon sa uban. So dinhi nato nakita nga ang kinabuhi dayeng Kristohanon kinabuhi sa paubos, pag-alagad uban sa bertud sa pagpaubos. Sa atong panahon karon maingon kita nga gihagit kita nining maong gitudlo sa Ginoo tungod kay usahay ang usa ka Kristohanon makalimot nga ang kinabuhi di ay pagpaubos. Mao nga atong pangayoon sa Ginoo uban sa pangalian ni Santiago diin nakab-ot gyud niya ang tinuod nga pagpaubos kay siya ang unang gimartir sa mga apostoles. Sa mga tuig 42 gipatay siya ni Herodes. Mao nga ang atong sa ulog karon uban sa pangaliya ni Santiago Apostol unta magtudlo kanato sama kaniya nga nakahuna-huna sa pagpataas apan miabot ra sa punto nga nakatuon siya ang tinuod nga pagsunod sa Ginoo pagpaubos ug gani siya mihatag sa kinabuhi pinaagi sa pagkamartir. Santiago Apostol, iampo mo kami.